Good morning and welcome to my Catechism. I'm your talk show host, Father Lucas Enoch, and together with me is my co-host, Brad Adam Ampier, the President of the Catholic Faith Defenders in the Archdiocese of Cebu. We are now in the fifth Sunday in the ordinary time according to our church's liturgical calendar. Ug ang ato ebanghelyo kinotlo sa Ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 11. And this is about the calling of our Lord Jesus Christ to his first disciples while he was preaching along the shore of the Sea of Galilee. It is here that Jesus encountered the first disciples, and that was the beginning of the life of the disciples of our Lord to follow him and became his future apostles. No? And this is very important text in our gospel because today is Vocation Sunday. Vocation Sunday is one Sunday in liturgical year in which we are encouraged to pray for more vocations to the priesthood and religious life. So, priestly vocation is a calling. And the one who called is none other than our Lord Jesus Christ. That was exactly what he did. We encountered Simon, Simon Peter whom he called Peter, and Andrew. And his brother Andrew, James and his brother John, the sons of Zebedee. So they were fishermen by occupation. And despite their background, coming from the lower class of the society, Jesus called them. And it was to them that he entrusted the role of leadership in the early church. And it's something that we have to discuss in this particular program today. Please stay with us. We'll be back after this short break. Thank you for staying with us. Maayong buntag, Brad Adam. Maayong buntag, Father. Maayong buntag sa atong mga viewers in the social media. Brad, I have announced at the beginning of this program that karong simanaha is Vocation Week and today, Sunday, is what we call Vocation Sunday. Brad, this particular Sunday is very special for all of us, especially me, because Yeah, the priest. I am a priest in the first place because and beside that, no, I am also a formator in the seminary. And that is part of our role as seminary formators to form future priests. But the one actually who is calling these people to come to the seminary sa akong giingon ang atong Ginoong Kristo, but lagi kini sila, Brad, no, dili man na dayon sila mahimong pari diha-diha. It takes long years of seminary formation that they have to finish so that they would be qualified to assume the office of the priesthood. Kaya karon, Brad, no, this is now a sad reality in our archdiocese and in the whole church. Na there is now a sharp decline of vocation, Brad. Ano man, I don't know kung unsa ginahitabo gud sa atong simbahan. I thought that this is only true in Europe and in North America nga there is what we call an ongoing crisis of vocation. But here also, here in Cebu, Brad, naka sinati na kita niini nga minus na kayo ang mga batan-on nga musulod sa seminaryo. No? So, I hope that our brothers and sisters, no, in the Catholic Church, especially in the Archdiocese of Cebu, our priests, especially our parents, would pray and encourage young people to respond to the call of God. No, if they have the feeling that they were being called, no, to be generous enough in responding to the divine call. "Come, follow me, and I will make you disciples of nations," or "I will make you fishermen." Not just fishermen, but fishers of men. This is what actually Jesus said to the first disciples when he called them. Unya, mao ni, Brad, nga karon aron ato masabtan kining ebanghelyo, ato kining basahon. Yes, Father. And it's a good thing that our text is in Bisaya, no? Yeah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw niana, nagtindog si Jesus nasadaplit sa lanaw sa Genesaret. Samtang nagilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan, nakita niya ang duha ka sakayan. Gibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Binuwan si Jesus sa usa nining maong sakayan nga iya ni Simon Pedro. O gihagyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, giingnan niya si Simon, "Palawod kamo ug itaktak ang inyong pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibok gabi ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, ako itaktak ang mga pukot." Ilang itaktak ang mga pukot ug gilabihan kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Nga tungod niini, ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busag gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol o motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan. At tungod niini, hapit na kini malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug mingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay ako makasasala." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya mingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka nag mga tao." O gidahik nila ang ilang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. So mao ni, Brad, ang kinatibuk ang saysay sa pagtawag sa atong Ginoo sa una niya mga tinun-an. Now, Brad, nining panahon na ang atong Ginoo nagsugod pa siya gitawag og public ministry didto sa kabaybayunan sa lanaw sa Galilea. He was still alone preaching the good news of the kingdom. Unya, at this particular point, nakita sa atong Ginoo kining duha ka mga magsuong, Santiago ug Juan, no, Si Andres si Andres ug si Pedro, Pedro. na nagwaswas ilang pukot dapin sa lanaw kay lagi naghago sila tinuod gabi is Way pagpanagat Way kuha. Apan walay kuha. So mao ni ang gibuhat sa Ginoo. Iya lang gitawag, iyang gitawag sila ug giingnan, "Duol kamo kanako, sunod kamo kanako." Niya mingon siya in particular to Simon Peter, "And I will make you fishers of men." Mga tao kini sila, Brad, nga matud nat matud pa yano nga mga tao. They belong to the lower class of the society, fishermen. Fisherman. Kinsay magdahom, Brad, na sa ilang pagkayano, sa ilang pagka kulang og tawag na itong educational background, gitawag o gipili sa Ginoo. Eventually, nahimo silang iyang mga tinun-an og mga apostol sa bag-ong simbahan nga gitukod before he ascended into heaven. Nya, kini kato Ebanghelyo karon naghisgot ining upat ka mga bag-ong tinun-an sa Ginoo. But later on, sa laing bahin sa Ebanghelyo, nag-asoy ang atong Ginoo nagpili na gyud og 12 12 na. Who were added to the four na iyang unang gitawag. Na iba makita the complete list of the disciples whom Jesus called apostles na iyang gipili. One of them was Judas Iscariot, but unfortunately. Okay. Now, focus sa ta sa Ebanghelyo, Brad, no? Kanang kini din pagpangalagad sa Ginoo, Brad, no? Although bokasyon itong tanan, pero ang atong Ginoo nagpili og pipila lamang ka mga tao. Because matud pa, many are called but few are chosen. We are called to follow the Lord. We are called to serve the Lord. But only few are chosen ang mamahimong iyang mga apostol. Kani, 12 na sila kabuok. Kung sa, Brad, the vast majority of the Christian faithful, nasakop sa atong simbahan, Brad, o sa simbahan itong Ginoo, mga yano nga mga tinun-an niya, mga yano nga mga disciples itong Ginoo. Pero, bisan pa sa pagkayano, sa ilang bokasyon, as disciples of our Lord, gitawag lang gihapon sila. But there is what we call a special vocation Nga gi-reserve sa atong Ginoo for the chosen few nga iyang gipili. Ug usa ni mao nga atong ebanghelyo karon. Sa unsa katuyuan, Brad, nga siya nagtawag ng mga tawhana? Di ba ni nga sa diha gitawag sila sa atong Ginoo, wa diha diha himua silang iyang apostol. Unsa may gihimo sa atong Ginoo? Iya silang gitawag aron mamahimong iyang mga tinun-an. So, nahimo silang students. Nahimo silang apprentice, Brad. No? Nag-undergo sila ongoing, ha, training for the future ministry nga ihatag kanila sa Ginoo. Ug mao kana sila si Pedro ug iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan. Ug uban pa mga tinun-an nga iyang gitawag aron mahimong apostol. Busa, Brad, kining bokasyon, kining pagpangalagad sa Ginoo as priest and religious is unique vocation. Ano unique man kay dili ni pareha sa kadaghanan gitawag sa Ginoo. No? Busa kung ang usa ka tawo nga gitawag sa Ginoo, it's not because that person is the most qualified person. Gitawag siya sa Ginoo tungod kay Ginoo nagpili kaniya. Dili tungod kay siya takos, but it was an act of divine calling, a divine vocation na siya gitawag. Ang importante, Brad, nga ang maong tao usadong sa pagtawag. Amen. So, and this is something nga mao ni atong tukion pag-ayo human ning abubo nga break ug bumalik ta pag-usab. Thank you for staying with us, Brad Adam. Ako na may nag-istorya, no, since the start of our program. Now, it's about time that you have to share your own opinion and your ideas and reflection. Sakto na, Father, ang kanang doon lagi pagka unique ang calling sa Ginoo sa lain-lain nga tawag sa tao. As for me, Father, sa kuan nami sa course na sa lay, pero diha sa pagka lay, Father, na pagtawag sa Ginoo na pinaagi sa mga apostolado diha sa simbahan. Like for example, yan ang mga kalihukan sa Bible seminars, Bible exposition, mga unsay unsa pang klase-klase nga mga kalabot sa kalihukan sa simbahan, Father. I think part and parcel of the plans of God sa Ginoo nga gihatag, Father, kini usab nga nagkadaiya diha sa lay, sa mga lay, not only sa diha sa clergy sa mga sa Father o sa mga obispo, but also to the common people, no, kay kining mga buhata, Father, di, like for example sa mga seminars, di man dili good enough sa tanan ng mga pari, kay pila may mga pari sa tibuok Pilipinas? Shall we say 108 million ka mga katawhan? Yung mga kaparian tingali, Father, karon mga more than 5,000 na or 10,000, no? So dili gyud ma dili gyud paigo pagtan-aw sa mga katawhan sa Ginoo pinaagi lang sa mga kaparian. So kini ang mga lay people, Father, nga ni sanong sa pagtawag sa Ginoo, sama pod sa diha sa atong ebanghelyo karon, Father, nga nagpili ang Ginoo pag aron pagmantala sa usab sa maayong balita. I think murag murag ni among kuan, Father, sa Okay, Brad. participation diha sa simbahan Okay, sa Ginoo. So, sa ako nag-ingon, Brad, no, nga kining pagpangalagad is a common vocation sa tanan. But there are what we call special calling that is being reserved to the chosen few nga akong gisgutan. No? Mao na nga, Brad, nga the vocation of the lay faithful is proper to them by virtue of their baptism, according to the Catechism. Now, our ministry as priests, no, came from the fact that we are ordained. Nahimo tang ordained ministers, no? By virtue of the sacrament of ordination, we are consecrated to the special ministry of service to the church, no? Especially the ministry of preaching, the ministry of teaching, the ministry of sanctifying, and the ministry of governing the people of God, no? Mao na kita mga threefold Threefold power. Ministry or the threefold role of the priests, which is also true to the lay faithful. By virtue of your baptism, you are called to participate in the threefold office of Christ, no? The office of the priest, the office of the prophet, no? And also the office of being a king, no? Yeah. The prophetic, the kingly, and the priestly office of our Lord Jesus Christ. Pero lahi ang atong degree or level of that participation Correct. Of Christ's office. No? Unya, Brad, kining focus ta sa pagtawag ng mga tinun-as tong Ginoo. Sa ako nang ingon, kining ang pagtawag sa tong Ginoo wa kini mag-agad unsay qualification sa maong tao. In fact, Brad, kung buoton on, nobody is qualified, nobody is worthy for a divine calling. Doon nag-ingon sa English, Brad, panultihon, God calls the unqualified people in order to qualify the call, the one calling, or the one being called. So, mao na, Brad, no? Kini kung ang importante lang yun, Brad, no? Ang tao, if he feels or she feels that he has or she has the calling, no? Become priests, religious, no? Ang importante nga iyan ang pamalandungan, he or she has to pray over it and reflect on it and seek the guidance of a priest in order to guide his journey to that vocation nga diin siya gitawag. Ang kadaot, Brad, mao ni nga kina karon sa tong diri sa simbahan nato, minus kay ta og ministry on promoting priestly vocation, Brad. Mao gid akong pangita god. Nga duna untay special ministry among the Christian faithful to promote vocation to the priesthood and religious life. No, so far in the Archdiocese of Cebu, Brad, wa pa ko'y nakita nga naa ni anak maong ministry. The ministry of promoting vocation, Brad. I hope that with this program, we'll be able to arouse the awareness of our people nga, di I know, kinahanglan sa ning mga ministry. Kaya nga naman, kung why magdasig, why magampo, minus ang Minus. Ang bokasyon. But again, Brad, bisag minus ang bokasyon, o nga atong masidati karon tungod kay wa lagi di na gitawag og special ministry on promoting vocation, ang atong i-promote diha mga Brad nga in the family, because Pope John Paul II, when he was still alive, mingon siya among the bishops who came to Rome for an limina visit, kay doon na mag ibang obispos lain dapit sa kalibutan who were complaining to the Pope that in their dioceses they suffered what we call lack of vocation to the priesthood and religious life. So they were asking the Holy Father what could be his kanang advice, no, in order to arouse the awareness among the people for this particular ministry nga unta daghan unta mga batanon, young men and women who would respond to the call of God. Ug simple na kayo ang advice sa Santo Papa. If you want to promote vocation to the priesthood or religious life, start with the family. Meaning to say, nga, let us evangelize families. Let us go to the family and then evangelize and then have a special what you call ministry ni mga pamilya, kay kung ang kini nga bokasyon, Brad, magsugod magud is pamilya. Pamilya. No, ang usa ka banay nga maampuon, Brad, sagad yun anha moturok ang bilhin sa bokasyon sa pagkapari. Seldom ra kay na, Brad, gadunay mga tao nga mo tubag sa pagtawag sa Ginoo coming from a non-religious family. Correct. Di ba? So, most, I would say 90% ni ato mga tao, yung mga young people, young men and women, who are attracted to the priesthood or religious life, it's because they're exposed to the church at a very early age. Because their parents are religious, are active participants in the life and mission of the church in their individual parishes. So, ana bangod ang attraction ko sa vocation, Brad, no, nag-agad ba na unsa ka expose ang maong batanon sa kinabuhi simbahan, especially in their parishes. No? And also, on the part of a priest, namong mga pari, kami po, ako, mao po na akong ministry, Brad. Part of my ministry as priest is to promote vocation. Not only that I'm one of the formators of the seminary, I also encourage some people, young people, to enter the seminary, and eventually some of these people are now ordained priests, Brad. Sa akong nadunggan, Father, nay daghang mga batan-on, nay mga batan-on nga gusto mo kuan og seminaryo, Father, mo eskwela pagkapari. Unya, di lang gyud sila maka pasar sa examination, dili ba ka tungod sa na, kining kuan, Father, sa examination na na sa entrance examination sa pagkapari, mga wala noy naka kuan, wala noy na interesado pag eskwela pagkapari. At Brad, kanang part man gyud sa formation, Brad, nga dunay entrance exams, no? Yeah. Pero usa man na sa mga protocol, usa man na sa mga guidelines, no? So, dili man pud tanan nga those who are interested to come to the seminary, duna ba gitawag og kanang screening pod, no? Eh, we have to be honest that we have to select what is the best, no? In the human standard. But our best is not the best of God, no? So, according to his own stand, to the God standards, no? Yeah. Pero lagi, Brad, so we have to follow human, what we call human process, no? In selecting and in choosing and forming future priests from among those who come and present themselves to enter the seminary. So, mao na nga, human ni, Brad, nga atong episode will continue reflecting on the gospel. Please stay with us. We'll be back. Okay. Thank you for staying with us. Brad, no, when kung atong pamalandong ng Ebanghelyo, Brad, no? So, ato makita diha, Brad, no, the reaction of those people na gitawag sa Ginoo. Simon, although his brother Andrew was not mentioned in the Gospel of John, it was mentioned, no? But here in the Gospel of Luke, only Simon Peter was being singled out. But still, his brother Andrew was also invited by the Lord, and both of them became his disciples. Na karon magsuon nga Santiago ug Juan, mga anak ni Zebedeo, Brad, gitawag po ni sa atong Ginoo. Unya, very unique kayo ang process ilang pagtawag. Kay lagi sa ako nagingon, Jesus encountered these people when they were washing their nets. No? Because they were fishermen. Sa lakto nga pagkasulti, Brad, no? Ang pagtawag sa Ginoo maabot sa kinabuhi sa tao at certain points in life. Whether at the early stage sa kinabuhi, in the middle sa iyang life, and also in the middle of his activities. Like for example, Brad, si Matthew. How did Jesus call Matthew? He was a tax collector. And while sitting on his on his post as a tax collector, Jesus asked him, "Come, follow me." And immediately Matthew abandoned his post and followed the Lord. So the other disciples, we do not know how exactly Jesus called them. But certainly Jesus singled them out from among the other disciples, and he tried to train and form these people to become his future co-workers, no? Nga gitawag tong apostles. Na Brad, kanang it was very a miraculous event nga hitabo sa diha nga atong Ginoo early in the morning nga siya nagtawag ng mga tinun-an. Na sila nanagat intiro gabi. Ang wa pa naman sila nakuha. Mao moingon tong Ginoo, itaktak yung pukot o panahon ka mo, makakuha ka mo. Umingos Pedro, naghago mi intiro gabi. Sa panagat, wa may nakuha, apan kay nagsugo ka man, among gitaktak ang pukot. Tuod man, ilang gi-follow ang instructions to Ginoo, ilang gitaktak lang pukot. Ang matod pa, lo and behold, such a great number of fish nga ilang nakuha, nahapit na gani malunong duha ka sakyanan o sakayan na kasakyan sa mga nakuha nilang isda. Upon seeing the miraculous catch of fish, Brad, what was the reaction of Simon Peter? He knelt down before Jesus and said, "Away from me, Lord, for I'm a sinful man." Mm. Ano sa tubag sa Ginoo? No? Matod pa niya, ayaw kahadlok. Sukad karon, managat kadag mga tao. Ug gidahik nila ang ilang sakayan, ug gibiyaan ang Biyaan. Tanan, ug misunod kang Jesus. That is what you call dramatic kaayo nga pagtawag sa atong Ginoo nining Pedro. Also the other disciples, but sabi ninyo, Brad, dunay mga tao bitaw sa listening to the vocation history of these people who entered the seminary and became priests and monks and religious, but managlahi ang ilang sugilanon sa ilang bokasyon. No, ang uban gitawag na sa diya nga sila mahimo ng mga professional. Yeah, along the way, in the exercise of their profession, they felt a sudden feeling, an irresistible feeling to follow the Lord. Dunay uban, Brad, nga even sa kauntuhon na nga bahit lang kinabuhi, no? Ilang itawag ang itubag tawag sa Ginoo. In fact, there are some priests that I encountered that they were once married and they became widower. Unya, they felt the calling to enter the seminary and eventually they became priests. No? Although they were married before, but because mga biyudo na sila, pwede naman na sila mahimong pari. So, as far as the religious men and women, no, they also have their own history. No? So, ang importante di ba nga atong pamalandungon nga ang Ginoo nagtawag nato any moment sa atong kinabuhi. Ang importante lang na bukas ang atong kasing-kasing to reconsider the offer of the Lord nga mutubag ka sa iyang pagtawag. So, if you make a decision in following the Lord in response to His call, that would be a great decision, Brad. Yeah. Usa sa mga kuan, Father, kini ang sa mga apostoles kato San Pedro, pagtawag sa Ginoo, minyo na to sa Father, di ba? Yes. Kaya, pero apil gyapon siya. In fact, siya the first pope of the Catholic Church, the church founded by our Lord Jesus Christ. Sa ato pa nay panahon ni Father, kining sa pagkaroon nga kanang mga dili na pwede ang katong kuan, Father, nga magminyo kanang minyo, no, ang pari. So balaod gyud na sa simbahan, not the church and not coming from the Lord. Kanang law of celibacy, Brad, no, balaod sa pari nga di makaminyo, that is what we call an ecclesiastical discipline. Or bataw na itong balaod sa simbahan. No, it can be changed. No, if the church, no, wishes to change that Law. Law or that discipline, may mo masimbahan, no? Kanang pagkapari, Brad, no, unique man ang bokasyon. Correct. Now, in the early days of Christianity, the law of celibacy was not enforced. In fact, during it was only the 11th century that the law of celibacy was fully implemented by the Catholic Church, by the Western Church. But before that, no, there were many, many priests and bishops and even popes, no, who were married. Married. Yeah. So that is not the problem. You know? That is not the problem. Ang problem ang essential thing diha is whether you are married or single, no? And when you are being called, you responded. And then you serve the Lord, no? But of course, no, kining pagtawag, pagtubag sa tawag sa Ginoo, Brad, is governed by the ecclesiastical laws. O, kusang duna poy mga balaod sa simbahan nga itong gitabon on how to deal with these people who made a decision to follow the Lord in the service of the priesthood and religious life. Duna tay mga protocol yan na according to the Code of Canon Law nga atong pagasubayon. Aron dunay order ang atong simbahan. Now, speaking about marriage, Brad, no? Is marriage a hindrance for a person to become a priest? Priest. Now, as far as the Western Church is concerned, nato sa Western, the Latin Rite, no, kada balaod man simbahan, di pa na pwede. But again, there are times nga even married people could be dispensed from the law of celibacy in special cases, Brad, and still they could be ordained priest, Brad. Now, like for example, Brad, duna may mga Eastern Rite Catholics whose priests are married. Mga married mang ilang mga pari. They are Catholics. No? Like for example, those priests belonging to the Eastern Rite, like the Byzantine Rite, the Coptic Rite, and the Armenian Rite, the Syro-Malabar Rite, no? The Antiochian Rite. So many rites of the Catholic Church in which we recognize the validity of their sacraments and the validity of their holy orders, Brad. Ang uban sila mga kaparian, Brad, no, mga minyo usab. And yet, they remain a Catholic priests or a Catholic priest in their own right. No, pwede ba na, Brad, no? So, kay duna may separate nga balaod ang Eastern Rite Catholics pod. Ano, lahi pod ang balaod sa Western Latin Rite. No. Kaming mga pari di sa ato, Brad, we belong to the Eastern Rite, Western Rite Western. Or the Latin Rite. So, the law of celibacy is in force. Ano siya, Brad? So, ang importante karon, Brad, mao ni nga, unta, ang ato mga batan-on karon, with the encouragements of their parents and people, no, in the church, in their community, mo reconsider unta ba nga, if they sense, if they feel that they have the vocation, no, let's give the Lord a chance. Meaning to say, let's try. Ano man, Brad? So, although we have the feeling to become priest, but the one who decides kinsa nga ikaw ordinahan mao man ang simbahan, Brad. No? Mao na nga we can only with certainty, no, say that that person has the vocation once he is ordained. Hindi mo na siya, Brad. So karon, pag hinaot ta, Brad, nga ang atong makaparian mo modaghan unta ba? Mo grow in number, Brad, kay because nakadaghan ang atong katawhan apan minus na ang atong bokasyon sa mga pari. Ba nagingon sa atong Ginoo sa Ebanghelyo, the harvest is plentiful but the laborers are few. Correct. Pag ampo kamo sa tag-iyas anihon aron magpadala siya dugang mga ngani nga moani niini. So mao na ato mensahe sa katawhan, hinaot nga many would respond to our call. Amen. The Lord be with you. And with your May spirit. Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen.